mapriso ko na naa siya tulo ka tawo nga gipang bayaran og tag 20k para madaot ko. Kaya ko daw niyang bayaran akong ulo og 3k para ipapatay ko. Wa na makaagwanta sa gihimong pagpakauwaw og pagpanghulga sa iyang amo kining usa ka trabahante human nga gipost ang iyang panagway og himo-himuan matud pa siya og sa nga wa niya mabuhat. Si Carmela Ortiz lumad nga taga Bugos City, Cebu og kasamtangang nagpuyo sa Tabuk, Mandawi City, may padayag nga grabe ang iyang kaulaw sa gihimo sa iyang amo nga gipost ang iyang panagway nga matud pa aduna sa utang. Ang gi-post ko kani nga post. So gipost ka. Mao na ilang pagpakauwaw sa ako sa social media. Puros na daghan pages nga ilang gipang kuanan ana, gipang share ana. And then nanawag siya na ako, ma'am, akong amo nga lalaki sa Saturday sa morning. Gainan ko niya, ma'am, nga kaya daw niyang gusto niyang kwarta para lang daw mapriso ko. Gipakita ni Ortiz ang mga resibo isip ebidensya nga ang gipaningil sa iyang amo kaniya nga kapin sa usa ka gatos ka libo ka pesos iya na nga nahulog sa account sa iyang agalon. Na, ma'am, sa BPI na, ma'am, then napa, ma'am. Gingon siyang receive. Napa na siya gingon nga receive na na. Kanang tayo, ma'am, mo na pag-adto na ko BPI, ma'am. Alas 5 ko sa buntag na chat sa iya na. Na, mao na kana. Oh, ningon pag siya receive na na. Iyang gireklamo sila si Kim Aranton og Mac Wendell Anthony Liza kinsa proprietors sa Aqua King nga mao ang tig-supply og mga ekipo alang sa usa ka refilling station og nakabase sa Davao human nga dili paigo nga gipakauwawan si anini gihulga pagyod ang iyang kinabuhi. Gipadayag ni Ortiz ang iyang reklamo batok sa iyang magalon pinaagi usab sa tulumanon nga tira brigada. Mihimo na og lakang si Ortiz nga ma-report ngadto sa kapulisan og mapablatter ang giingong pagpanghulga sa iyang amo kaniya og gipaabot nga dunay mga legal nga aksyon nga ilang himuon kalabot niini. In the heart of changing lives, kini si Brigada Junalyn Humwabis sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.